Daghan ang nabalaka og nahadlok sa post ni Rudy Baldwin tungod ani iyang giingon nga dunay laing kusog nga linog nga muigo sa tulo ka mga lugar diri sa Sugbo. Specific ra ba kayo ang mga lugar nga iyang gisulti. Mandawi City ug ang Mactan. Asa man ang dapit ang Mactan? Naa sa Lapu-Lapu City, mga kabombo. Dagan ang may comment nga revoke agabaga vision ni Rudy Baldwin na mga kabombo. Buot pasabot nga bakwion o dili unta matinuod ang gingog gipakita sa Ginoo sa iyaha nga dunay laing kusog kayo nga linog nga muigo diri sa Sugbo sa umaabot. Gipakita kuno siya sa Ginoo nga dunay laing moabot nga kusog nga linog dinhi sa Cebu. Mutuo mo ani mga kabombo nga si Rudy Baldwin gipakita kuno sa Ginoo nga duna kuno linog kusog kuno kaayo muigo diri sa Lapu-Lapu ug sa Mandawi unya dunay mga building, mga hugno, mga simbahan kuno nga mga guba unya duna kuno isunog pod mahitabo atol sa maong linog. Apan yang giangkon nga dili siya Ginoo, dili pod siya propeta. Apan isulti siya ani para makapangandam kuno ta kay gipakita kuno siya sa Ginoo nga naa na poy lain nga kusog kayo nga linog muigo diri sa tulo ka lugar sa Cebu. Sa pangutanan kanusa unsang tuiga, unsang buwana di pa siya makahatag og tubag. Basta kay doon kuno kusog kay nga linog muigo diri sa Mandawi ug sa Lapu-Lapu mga kabombo. Para nako undangon na unta ni Rudy Baldwin ang pagpost og ingon ani kay makamugna kini og kahadlok sa mga tawo mga kabombo. Tiaw mo na nga matod pang Rudy Baldwin nga dunay mga building nga mahugno tungod sa kakusog sa linog. Unya daghan ang mabiktima. Napay mga simbahan mga hugno. Kung simbako nga matinuod na ang iyang panagna kadaghan sa mga tao in town ang mga matay mga kabombo. Alang kanako dili angay tuhuan ang mga panagna ni Rudy Baldwin. Di man siya propeta, yang giangkon nga dili sa propeta, dili pod sa Dios mga kabombo. Kining iyaha alang kanako taghap-taghap ra jud ni. Kung motuo mo ni Rudy Baldwin samara nga wala na mo nituo og Ginoo mga kabombo. Ang Ginoo ray nasayod sa mga umaabot nga panghitabo. Ang Diyos ray nahibaw kung unsay mahitabo sa umaabot og dili ang tao. Si Rudy Baldwin dili siya propeta. Dili siya propeta, dili siya angay nga tuhuan. Wala siya gigiyahan sa Espiritu Santo aron makahibaw sa mga umaabot nga panghitabo. Sa Biblia, sa Old Testament, naay mga propeta nga diin gigiyahan sila sa Espiritu Santo aron makahibaw sa mga panghitabo sa umaabot. Dunay mga pagpanagna ang mga propeta kaniadto nga niigo gyud. Unya dili gyud taghap-taghap lang. Matod pa sa pulong sa Dios, 2 Peter chapter 1 verse 21. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. O kanang mga propeta muhatag og pagpanagna tinuod yun na kay gigiyahan man sa Espiritu Santo og tao lang ka dili ka propeta mo tagna ka diha panaghap ng imuha o piki ka dili ka angay tuhuan. Ambot og dibasa ba Biblia po si Rudy Baldwin mga kabombo no mao na nga ang mga propeta nga dunay prophecy o pagpanagna kaniadto nitugma gyud kay gigiyahan man sila sa Espiritu Santo. Kani kang Rudy Baldwin, dili kumutuo nga gigiyahan siya sa Espiritu Santo tungod kay dili man siya propeta. Nalukop na lang ni siya post og mga kalamidad. Bisag unsa na lang i-post niya. Mag-post og mga lugar nga maigo kuno sa linog, sunog, nay mabiktima sa landslide, nay lugar mabahaan, og dunay mga disgrasya. Nalukop na lang ning bayhana. Bisag unsa na lang i-post nga makamugna og kahadlok sa mga tawo mga kabombo. Hasta imong zodiac sign kaya niyang tag-anon kung unsay dagan sa imong kinabuhi ay mong tuwana. Basahon iyong zodiac sign unya tagaan mong false hope ay mong tuwana paningkamot mong inyo.
Ayaw isalig ang inyong inyong swerte sa kinabuhi, pinagi sa inyo haga zodiac sign. Klaro ho nako ha. Wala na'y propeta karong panahon na. Wala na'y mga apostoles, wala na'y mga apostles karong panahon na sa atong generation. Wala na'y gigiyahan sa Espiritu Santo para managna. Ayaw mong salig ang mga pagpanagna ni Rudy Baldwin. Ari mo salig sa pulong sa Dios nga mao'y naghatag nato og paglaom mga kabombo. Gani kining mga mananag-an nga dili mga propeta, kung atong saligan ang Biblia, motuo mo Bible, motuo mo pulong sa Dios, kung motuo mo Bible paminawa ni, no? Kung atong saligan ang Biblia, gikasilagan kini sa Dios ang mga mananagna. Tiaw mo na. Gikasilagan kini sa Dios matod pas Biblia. Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 12. Matod pa sa Biblia. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananag-an. O tiaw mo na Chapter 18 verse 10. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga diwata o sa mga mananag-an. Klaro kayo, mananag-an. O salamangkero. O mudangop sa mga sangpit sa mga espiritu. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Tungod niini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Ang Biblia maoy nagsulti ana nga ang mga mananag-an gikasilagan sa Dios mga kabombo. Busa ayaw mong tuo dayon sa mga vision ni Rudy Baldwin. Layo ra kay nas tinuod. Dili mo makatug og tarong ana tungod sa inyong kabalaka nga magbasa sa post ni Rudy Baldwin mga kabombo. Wag tangang kahadlok, wag tangang kabalaka, isalig tanan sa Ginoo. Ato na lang isalig ang tanan sa Dios. Ato lang iampo sa Ginoo nga ipalayo taniya sa mga katalagman. Kay kining tanan nga mga panghitabo sa kalibutan, pagbuot man kinis kahitasan.